Gawin na ako kaya. Sa akong mga kaang, akong buhatag arti-arti. Ani o, walay arti. Pangit kayo, para magwapo. Akong arti-artihan, o. Ano yung focus nila? Tangan ako bulak-bulak, ano. Turog ba akong kamot? Uy! Ana. Mag-art-art, mag-chuperkuan ba? Mag-art-art, puntaan ni kay. Kaya naging laing trabaho lagi kay. Muna ginaingon nga, wag bawal lumabas. Hindi bawal mag-paint. Nga na akong drawing-drawing nga na anak ba para magwapa. Kaya may arte-arte itong kaangagon para tuhon ng gud ng kaangagon. Akong gingnani yung wapo na. Wow, Lula. Ay, tsurahan na. Pero lain na po. Hindi na po sa lubot. Kaya na may mga tuldok-tuldok niya. Nauna na ako. Na. Ay. Higa po na. Ngayon na siya. Ay na po isa. Puno na ni isa. Blue. Isa. Takod ra ba niya siya? Manang diri lang ko mga.
Tada! Cute, cute, oh. Ang binturaan ni sa sulod man guys. Kaya kung sa gawas guys, mutang-utang man siya. Sige, maulanan.
guys, mana stripe na guys, putol na niya guys. Pwede na butangan ni magbula. Dari kanang kamay na gud nga buwak ka pang kasinyan para pa kuan lang pag view. Yeah. Sige na, mora to guys. Alaw ko ni pang buwak guys. Diba? Sige, see you. Bye-bye. Huwag kalimot, like, subscribe sa aking channel para daghan mong matunan, daghan patang matunan guys. Bye-bye!